Negosyanteng nakapalit sa cellphone ni Ria May Tukmo ni hatag og katinawan kon kanus-a og sikin sa gyon ang nagpaligya nini. Samtang Cebu City Mayor Mike Rama andam hatag og proteksyon sa mitumaw nga saksi. Sayra nato ang detalye pinagi nining report. Si Ruben, dili tinuod nga ngalan ang niklaro nga Hulyo 16 alas 2 sa hapon niya napalit ang cellphone gikan kang Simeon Gabotero nga mao'y nagpaligya nini. Pagal kontra kini si Gingong nakatawag pa si Tukmo sa iyang kaila kadlawon sa Hulyo 17. O gibayran pa ko sir, impas na tanan akong utang sir kay sa that time nga nakapalit ko sa unit, wa ko itarong income. Mura ko gibisit-bisit unsa ba? Oh, wana usa pa sad sir, gipadamgo ko ni Ria. Gitata usab sa negosyante nga nasahid sila nga kang Ria May Tukmo ang cellphone tungod kay naa sa sulod nini ang ID, hulagway ug video nini. Ihang mibuto ang balita nga adunay nakaplagang gilabay nga karton nga adunay sulod nga patayng lawa sa babae. Nakikalayon dayon siya sa kapulisan ug siya ang yawi sa investigasyon hangtod nadakpan si Gabotero nga niangkon usab sa krimen. O nakay solid evidence dangop og NBI og panalitan wala kay salig sa mga pulis. Kay para mahuman ning kasuha. Og tinuod lang nga di na pagpanglawgaw imuha. Dangop sa NBI. Samtang sa pagtumaw sa nagpailang saksi nga nagkupot kuno og ebidensya sa panghitabo, andam si Mayor Mike Rama nga mohatag kaniya og proteksyon basta makatabang sa paghatag og hustisya sa biktima. It's always justice should be a primary concern of this peace-loving city. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.